Uy, friends man din yung kauban ako kaon. Bon appetit! Isidro Hugalbot. Nanguta natin ito sa kungan. Bon appetit! Isidro Hugalbot. Nanguta ko sa counter. Ma'am, kadiyot lang. Unsa man ang bon appetit? Nangutana na o nakagusto ka ba sa pagkaon? Do you like the food? Nakubag nangutana kisay kungan. Nanasad ang friends. Una nako. Bon appetit! Isidro Hugalbot! Mas! Contestant number 1, here is your question. Shoot! What is our national fish? Clue? Letter B. Buwad! Dako pas buwad. Buaya! Saan pag mag-abot ang langit ug ang mga yuta? Di gyud ko makapasaylo nimo. Patay naman sa ka pa. Ano mamatay mo ko? Nag-abot na ko ng langit ang yuta, di napiit ka na. Tawag ka na sa lidago liat? Nay, ang gawas ko eh. Oh, nga naman. Pulos ng bakak ang mga artista. Oh, namakagat, true story mo ka na. Ang sakit-sakit na akong nanay, no? Nga naman day guliat. Mudo pa siya. Unya po kapakapa. Kaluparon, murag langgam. Anay ba nagkukunsay sakit sa mong nanay? Usa man oy. Bird flu. Buwag ta. O sige, magbuwag ta. Ako ang bay. Ako ang rest house. Ako ang auto. Ako sa dang driver. Uy, ako'y nakaon na to, he. Nge. Tilan-tiban, mabuang yung ko eh. Unsa may mabuhangan nimo? Kana ba drama sa radyo sa buntag? Unsa man drama ha? Kuan good ka na drama nga kung ako'y pa-chercheron?